Namatikdang wala nagagana ang pipila ka mga traffic lights sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro City. Usa kini sa gitumbok sa pipila ka motorista nga hinungdan sa huot nga dagan karon sa trapiko sa syudad. Ani ang report. Sa dalang CM Recto Corner Osmeña Street sa downtown area sa Cagayan de Oro City, kamatikdan ang adunay diferensya nga traffic lights sa lugar. Usa kini sa mga major traffic lights sa syudad. Labi pa nga dagsa ang mga tawo sa lugar tungod sa mga nakapalibot nga establishmento, lakip na mga motoristang gabiyahe. Rason nga makasinatig huot nga dagan sa trapiko, labi na kung rush hours. Alang sa motorela driver nga si Renato, hasol alang kaniya nga gapamasahero ang pagkawala sa mga traffic light, labi pa nga magunahay na kuno ang mga motorista nga makalusot sa intersections. Walay stoplight. Sigurado traffic na kung wala RTA. O muna dapat na RTA permente nga nakaatang. Kaya kung wala RTA, traffic kayo. Kaya ganina wala RTA, ang mga truck nagka-bol-bola. Apan, alang sab sa PUJ driver nga si Atak, mas makahuot kuno sa dragan sa trapiko kung mga RTA personnel ang magbantay. Mas pabor kini nga mapaandar og balik ang mga traffic light. Sabi ka traffic yun. Oo, Samot ka traffic. way nga ni, traffic light. Way traffic light. Mas may pag way RTA magbantay dia, wapay traffic. Ang maong problema nakaabot na sa buhatan sa RTA. Usa kuno sa hinungdan sa pagkapalong sa mga traffic light ang mga ongoing road project. Aminado sab sila nga guba na gyud ang ubang traffic lights. Natay 49 ka mga personnel kaning makita nato karon nga mga bag-o nato nga mga personnel nga deployed sa dalan nga mutabang pod og mandate no sa dagan trapiko. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.